Balhog sa prisuhan ang usa ka laborer human kini gitudlo sa duha ka kauban sa trabaho nga biktima sa pagpamusil milabayng adlaw sa barangay Ligaya, Jensan. Sa among pagkighinabi sa sospetsado nga si alias Ryan, aminado kini nga nakalalis niya ang mga biktima nga pulo sa residente sa Dipolog City. Nagsugod matod pa ang ilang panaglalis sa haya sa asawa sa ilang kauban sa dihang nagdula sila og baraha. Tungod wala nagkasinabtanay, hapit matod pa nga nagsumbagay ang sospek og ang mga biktima apan gipugngan sa ilang mga kauban sa trabaho. Amot ana nila bas di lang sila patakag kun ta bat tudlo ko mo kinaglalis mi ako na ilang diin nadaghan kina sila kalaban ma'am sa barangay sa kanang gitarpuan sa barangay Ligaya kinagana nila kalaban kay wala mo kunan sila ma'am ning timekeeper ba. Makita nilang mga libur nga nagpungko, pictura nilang nagkatalikod, nga ipasa din nila sa ilang GC ba dito sa opisina. Pag abot sa Sabado, nga ting swilon na mo, maningala na mga trabante nga dagko kami deduction. Kaya tungod atong gipicturan nga, wala kabalo ang mga tao, ang mga trabante ba, nga picturan sila nagkatalikod. Ginasubay matod pa sa duha ka biktima kining dalan dinhi sa Cardona Street, Barangay Ligaya, alas 7 sa gabi, Sabado nga adlaw, ug dinhing dapita nahitabo ang pagpamusil sa duha ka biktima. Mayo 20, Biyernes nga adlaw, nahitabo ang bikil sa duha ka biktima ug sa sospetsado. Mayo 21, Sabado nga adlaw, alas 7 sa gabi, usa ka adlaw human sa panaglalis, nahitabo ang pagpamusil sa duha ka biktima. Samdan ang mga biktima nga nakaangkon og samad sa managlahing parte sa ilang lawas ug luwas nga nadala pa sa duol nga balay Tambalanan. Mayo 22 sa dihang gidakop ang sospek ug positibo nga gitudlo sa mga biktima. Mayo 23 gifile ang kaso batok sa sospek. Matod pa sa sospetsado, dili lang siya ang nakalaban sa mga biktima tungod bisan sa ilang trabahoan, daghan matod pa silag kaaway. Apan siya ang gitudlo tungod siya matod pa ang ulahing nakalalis sa mga biktima. Maong plano karon sa iyang pamilya nga mo file og counter affidavit tungod nagnegatibo kini sa paraffin test. Sa pagkakaroon ka nang nagkuan pa mi og mga maka-additional witness kay bali na sampa na daw ang kaso sa katong mga victims, then kami malimog mo counter me kay anuman dili man gibrak pasangil man lang gid na nila sa dili man gid siya ang talarin, dili gid siya ang naghimo. Sa karon nga anaan na sa prisuhan ang sospetsado, wala na nakahibalo ang asawa ni ini kung asa mukuha og pang-adlaw-adlaw nga pampalit sa ilang mga panginahanglanon tungod ang bana lang ni ini ang dunay trabaho og nagabuhi kanila. Ang usa-usab sa iyang anak nagatabang apan ginagmay lang matud pa tungod duna usab kini kaugalingong pamilya. Mutar man pud siya sa mga anak, sa pasaway siya ana, support man pud siya mga anak. Sa karon na nga naa si tatay sa kuan, wala mong trabaho na. Wala jud ni ma'am, wala. Kinsang nagasuporta sa inyo karon? Wala, pagaan mi sa mga isa, mayo. Ana lang among kwa, kinasa sa pisal, sama lamang kaunon, among kanang iskwela akong anak. Ana lang, mao lang yun akong kagulan, ma'am. Na po may mga utang sa unang pagbayad. So, apil po ko na angin, yung dili ko ka trabaho. Ang kamot lang po nga, yung sa ikuan. Wala man dyan, ano sa dito? Sa pagkakaroon na file na ang kaso nga 2 counts of frustrated murder batok sa sospetsado o nagadahom kini nga mapawalay sala. Ron na Mohemulta, Brigada News.